Simple ra gud. Pero ang yang kwarta inuras. Ha? Inuras? Ay sa pre. Unsa mo gid kurso nimong anak pre? Dito, pre. Balita na ko pre. Ang imo kunong anak pre. Profesional na kuno. Ha? Tinuod yun na mong giingon, pre. Dako sa kay ko pasalamat sa Ginoo, pre. Nga nahuman ang pag-eskwela akong anak, pre. Aw, mas bitaha ra gid pre. Kay nakahuman na yung eskwela ng mong anak. Usa pa sad, di na ka magproblema. Ha? Unsa may problema, god? Pataka man ka, pre. Problema lang gihapon. Ha? Nagproblema gyapon ka pre. Oh, naunsa? Nahuman eskwela imong anak na problema gyapon ka. Naunsa man taon ka pre ay. Unsa may problema pre? Tuod, pre. Nahuman pag-eskwela ang akong anak. Ang ako lang nakahibalungan, pre. Nagsige lagi ako pangaybaon. Ha? Magsige ka pangayugbaon? Nga wala mag-eskwela? Eh. Ay sa pre. Wa ba ka nagyango-ango imong anak sa baon pre? Basin tingay, pre. Uy pre. Si Elliot man nagalakaw pre oh. Naas may iring-iring. Asa man, nalibang tingin ang tawhana din ha. Tawa-tawa. Hindi ta anak. May nanta to ba makakwala Pre! ta kay. Parang Elliot! Nagulsa man ka din ha? Sama, nalibang ka din ha? Oy pre, naa mo dili nga. Nagusa mo da. Nakita ko ka. May iba nga diha. Nila di. Nagusa di mo di. Nagtabi-tabi ra magud mo ari pre kay nalipay ang atong amigo. Kay nakahuman og eskwela iyang anak. Ha? Nakahuman na yung anak ng eskwela? Hayahaya ko niya. Ha! Tinuod yun na, pre. Pero, problema lang gyapon, pre. Tisa, naglibog ko. Nakapasar na imong anak, unya, nagproblema hinuon ka. Kinsa man kuno di mo problema pre. Nga ang iyang anak nalipay tuod siya kay nakahuman og eskwela. Pero magsige ko ng pangigbaon. Ha? Wa ba ka na mabuang yung anak sa scatter? Nga karong mga panahon na. Sus, daghan na kayong mga nangabuang ang mga estudyante. Pasin, pre. Nagduda sa kuha na, pre. Pero, di lang yun ako siya pasakop, pre. Diba, pasakop ganin akong bata, pre. Ila ba ko ana niya? Bisag dako pa na. Bali-balihon lagi ko nagnaong lagi niya lagi. Aw, ay lapod pug palabig bunog pod kay madao ta na, matiis ana. Anak ra man nimo. Sao ta man? Pero anin lang pre, mangutana sa tani Ilyot kung unsay nahuman sa iyang anak kuno og eskwela. Ilot, imong anak ba? Nakahuman og eskwela? Kabatsir ba to sa akong anak? Ha? Nakahuman dyan. Ugwa ko magproblema niya. Ha? Wa ka magproblema yun? Ha? Kaya ko mo yun. Ha? Awa. Pre, wa problema si Ilyot sa iyang anak. Ni ikaw nagproblema. Ah! Yahayagon mo yut. Unsa yun nahuman sa imong anak na yut? Simple ra gud. Pero, ang yang kwarta inuras. Ha? Inuras? Taysa pre. Unsa mo gid kurso nimong anak pre? Dito, pre. Ada, ibigod. Pre! Unsam nang ibiday, pre? Ito pre. Ibigod kanang advanced vulcanizing. Ha? Ni butang ni. At